Ang pagpangga dili sayo, pero kung masubraan sa pagpangga, mahimong sayo kaya nga naman mas spoil. Ang mga bata sulod sa panimalay. Mao na maigsuon, you need God. Tingnan ang responsibility, di ni ma-fulfill, di mo na if wala kay Ginoo sa kinabuhi. Kaya ang Ginoo maghatag nimo kaalam how to manage your household. Unsaon nimo pag-manage kaya nga naman. Daghang kay failures nga relationship, marriage karon pamilya nga nabungkag. One reason is this, wala nila nahimong pundasyon ang Ginoo sa ilang pamilya. Amen. Ang sala ra ba dili ra ka ikaw nakasala, ikaw may piktuhan tanan. I have seen countless of marriages nga napulag na buak tungod kay ang pundasyon sa pamilya wala gibarugan sa duha sa panag-asawa. Inahan, you are called to protect